Kato mga niaging adlaw, mga niaging simana, wanta ka bike. Na stress ta to. Na stress ko siguro na gyud sa ano ko pagdato ba. Oh, murag lingaw may kasansit yan. Di buta kaingon nga guwang kay gamay man. Say mada, torta. Kung ako'y mulakaw, uyay ni kule. Dia tayo kaniha. Yo, what's up? May hapon yung tanan dia mga ga. Another day, another life, another blessing na sa suntan na no. Karon kay magbike ta no. Gabon na no. Dihal na, di na mo lakaw. Kita rin mo lakaw. Medyo dugi-dugi na ta nga wala na ta naka banyak no. Naputol na to ang bike adventure. So karon, bike ta ninyo ni Idol Ryan og ni kuan Paringdan no. Si Idol Ryan sa Scoopy kay apa silahan nagkuha pag suga lang yan ganito bata to. Sige lang. So tamping tama tong suga ha kay bisig magabian ta. Nana si Idol High Scoopy mga ko. Dito masig tabi kay makagikan kita na ni. Sige tag istorya. Nga magdali man ta nga hagbay ram ta na langay. Doon na ta. So biyahe na ta mga gano kay si Paringdan nagpaabot ta nusto. Ride with my Idol High Scoopy. Oh, kape na kanil niyo. O, teka, kape na. Wow, why kape? Tambay na, tambay. Tambay lang sa mga ga. May kape na siya Idol. Lego ko pa ta. May bombahan ako. Platang ilong. Babay yung ipabomba. Babay o kuan? Pamati? Tayo mo ya, pre. Pakdo. Wala dahil katari yung ma'am dahil. Wa. We go again. Walang yapon dahil paras dito ni. Pati ganahan ko alay, may city hall ba, may kayang. Kapoy na. Yawa alay. Nahunom ko na mong training ko, kay si coach na busy siyang babae. Oto, nahunom akong training, karon wala, back to zero na po mi. Kaluyan ako. Kalal. Ah, okay ra. Ayang buhi ha. Ay solo sa imong ex. Taga sa Remiya naman. Tara sa exciting na part. Ano na kayo? Pwede na nakakapit. Nasugit ang hangin ba? Hindi, boss. Lista pang hangin. Malagaganan. Huwag na ko pinagaganahan ba sa hapon mag-bike. Eh, machinito na ba oh? Silaw ay. Cute oh. Cute yung mata. Pero ang tagiya sa mata ko yun. Bata mo dyan kanil. Bali. Kasama bang. Uli na yung mga gakay. Namin nag-video kayo niya. Hindi ka mabati mong tabi ba? Sige tagin ha? Ito to. Di ba di ba? Sige tag ha? Ha? Hapla. Wow bro. Sakay sa Idol ito. Nalami sa Bugo City Hall mga gano. Sa favorite spot naman ni Paringdan no. Wala na po may direct mga kan. Magagandang tanawin. Nagpabot ni Idol dire. Pa man siya nabot, nabiyaan mo ba kay hinay juga siya mo tindak. Ako siyang ibiyaan kay para ma-challenge siya mo apas ba. Ba't di ba ito mo sakay sa wawaw ka? Asan lang ka si Idol? Upag ito? Ito, tao di dire ba? Mga 10 minutes na may nagpabot siya. Upag siya. Ito lang mabuton. Kasi nangailangan yung tugtuyo ang buhay. Dala sa Idol mga guy. Hindi bagat rin siya semua. Di ba gikan? Tuyok sa mata. Ano dito kaya agi shortcut? Nagpabot mo si mga rin. Kita lagi ko. Wa, gamay mo gagod. Chill to dire no, pawata sa kanang stress ba no. Kato mga niaging adlaw, mga niaging simana, wanta ka bike. Na stress ta to. Pero mo ora na wala trabaho. Pero na stress. Na stress ko siguro na gyud sa ano ko pagdato ba. Disura de. Disura de madato bay buhaton. Ay magana. Mo na stress ko. Kasi ko na usa ka na pagdato no nya, wa ko gibuhat, sige ko na. Dato kayo tatan? Para dili ta ma stress. Kaya usaha na to pagdato. Di na to naon sa pagdato. Una-una na to nga dato na ta. Bala na. Ug nagalisod-lisod ba ta basta kay dato ta. Mao na siya. Sura eh. Dato ta bro, atay palit og kuan tubig. Uy, kapay tubig. So tambay sa dire kaabot lang Paringdan. Ikaw man niya murag manguli na guro mi. Lo. Grabe sa mga idol, kondisyon kayo. Antus kan.
Ano eh? Ganyan tuloy ng pagtingin. Ano eh? Balik ka. Yan na. Yan na, ano mo, ala. Ay, maganda. Ala. Yun. Ang puso'y nabibak, bakit ang nabibitin. Salamin sa tatakdang panahon. Salamin sa tatakdang panahon. Iwanan sa lamin. Tunay na pagkakainan. Yawa. Bakit ang puso nabibitin? Salamin na pag-ibig. Salamin sa takdang panahon. Kung ako'y mulakaw, uyain uli. Diyan tayo ka ha. Kung di ko kalakaw, ilisan ko mata. Kada uli. Kada uli. Luya na kayo eh. Lagi lami. Bye-bye. Huwag nga na magbata to, jumper. Mabata mong yamo karon. Om ni kanina ko eh. Ano sinsiyo eh? Katapaan ba? No. Sige, tripon na. Labon ka marag dyan eh. Putaka lang, order, baka ka. Napsa mi dali mga dala. Murag binagay mo da. Hila bingin tinay. Gutom na gid. Maldito nga tagiyan ang daw bakbayag dere. Rabuna kayo ba? Ali-ali. Mula gidibikir yan. Gidibikir yan. Gibartingan na limal. Patay. Kalmar, kayo doon ka tagiyan eh. Kagani wala yung reklamo. Kagani yung reklamo. Ato naman yung padapalin na. Wala. Butan na talaga tawag. Butan, pero madlungon. Mali na yung mga ga. Andito sa sunod kayo na. Kita-kita tayong balik. Andito sa sunod ng mga vlog. Gano'y TV. Ano'y out. Talay mo sa pagsuporta. See you!